Hi mga friends! Na-try nyo rin bang mabudol sa kaka-TikTok nyo? Itong sinasabi nilang waterproof daw na eyeliner at saka lipstick ba yan? Ay, hindi pala. Eyeliner lang pala to guys. Ayan. At dahil nabudol nga ako, nag-order na ako ng dalawang klase. Ayan, may number 2 and number 3. Di ba? So, actually guys, hindi ako marunong but may brush. So, iniisip ko para saan tong brush na to. So, ngayon, dahil nga, nabudol nga tayo sa kapanood natin ng TikTok, sinubukan nga natin tong orderin. At in-order ko to sa Lazada. Lazada kasi guys, siguro. Lazada or Shopee. Ayan. So, ayan, in-order ko siya. Ayan, try ko nga to. Tsaka sadyang hindi ko siya maano. Tingnan mo, oh. Kaya ignorante ang tao. Oo. Sige, pindot lang ng pindot. Ayaw pala mapindot. Paano kaya to? So, ayan, sige, pindot lang. Buti na lang nandyan yung yung anak ko na sa harap ko. To the rescue dayon siya. Kay kabalo siya nga dili ko kabalo. Naglagot na ko na ba. Kay ngano sikog pindot di mo gawas katong ihang tinta ay tinta. So ba na kuan kanang naasay kanang kon sa man uy sa man way sulod. Naglagot na ko ani ba. Sa ni mura man naglighter ako ning pasigahon. Di kaning isa bi basig kaya na ko ning abrihan ning isa. Kay katong isa giabrihan natin sa akong anak. Tan-awa bi ako ning tan-aw. Ko ning i-try ba. Kay pasig makabalon nako. Ay guys, sus bibiyuhon raman day para maabri. Nigawas na. Agay kadugay ba kay mo gawas na unsa man ay. Ayan nigawas na gud siya ni sidlit na siya tan-awa guys. Ako din na siyang iporma diri sa akong kilay kay haron ignon nga na ako'y kilay kay kung ako'y kilay murag ko iring nga gilaygit tan-awa ni siya guys be kung maayo na ba ni tan-awon kani lagi magsigitag awat-awat aning TikTok mabudol go dayon ta maka-order dayon ta mag-add to cart niya mo tana mo kung nagpila ni barato ra man ni guys kay 100 plus naman ni nabayaran nako 259 di ba nya free shipping naman to kay nagkuan lagi daw nag-sale lagi daw ning TikTok lagi nya nagpabudol pug ko kay kini laging mahilig po tas kilay tan-awa na kong kilay na banking na hinahak kay di ko kabaluan ning kuan ang ako nga tagaturang tagjis unta tong akong kapalito nya ngano man pud nga ni try man pud ko ani ba nga lisod man kayo sulat-sulat aning atong kilay di bali guys pag makaipon tag kwarta natay sponsor magpatato na tas tong kilay kay kapuyan ako ani sige kuan labi na ko magdali ko og lakaw di nagugusay makakilay kay mo ni nagpadugay sa ako kanang magsigig lagay og gilay unya usahay malibat-libat pa ko kay usay mabangking na ko og kanang butang ang kilay mauni nga galisod ko kay kung puhon na ako'y sponsor magpakilay na ko magpa-micro shading ko kay base naman lang og makalesta ba sa atong kuan nata magdali kay kun di gud ko magkilay guys murag jud kog iri nga gilaygit ay nako guys sige tan-awan ninyo guys kung unsa ba maayo man siya guys tsada siya guys legit good ni siya kay pagbutang gud nimo sa kilay kanang murag basa siya guys nya mauga bitaw dayon siya ganahan ko pero sus Ginoo ko kapoy kayo kayo maglisod ko kay tanawa magpahid ko tanawa dili man siya mo kuan mayo man tong lapis guys kay ako man kanang kadlitan ning diri dapit sa gilid niya ako sa day na siyang kuan niya sidan lang din ako ba di ko kabalo mao to nga napoy brush unsa man ning brush bi man ni isudlay ba ni tanawa bi akong isudlay ni halap man pag sudlay nako nang isa baga na unsa mo kog si imang ani Hi guys, ambot na lang gyud tan-awa ni kilay islip tan-awa ang isa kapal ang isa nipis asa man hustisya ana unsaon man nako karon nga tan-awa dili na nako mo tan-awa mas kapal gud tong isa tan-awa sus Ginoo ko makapal ang isa Ginoo ko ay Ginoo ko kagapoy bagod aning magsigita og kanang pangilay tan-awa isa i-try na ko ning isa bi kay murag parehas naman sila kulay day kaya lang katong number 3 mao tong medyo mura siya dark brown kaning number 2 murag dili kay siya dark brown murag brown light lang